Good afternoon, Rivans. This afternoon is the most important part of being a Rivans. We will have a renewal of vows to reaffirm our commitment to each other, to our brothers and sisters, as member as a solid Rivans to Sigma Omega Beta. O aron ipamatuod pag-usab ang atong pagsalig sa usag-usa. Atong mga igsuon, isip membro, isip ribano, sulido ngadto sa Sigma Omega Beta. Sa renewal of vows, pagasugdan kini sa swing of discipline. Kanato mga pratman, ang paddle ang simbolo sa disiplina. The paddle is one of the most visible and predominant symbols of Greek life. Paddles represent inclusion, gratitude, chapter loyalty, and dedication to the Sigma Omega Beta community and its members. Paddle is a symbol of discipline. That discipline is one that is self-ascribed to being a good college student, a youth, a member of the community, and brother or sister to our chapter Beta Sigma Rho. O ang paddle nagrepresentar sa paglakip, pagpasalamat, pagkamatinud-anon sa atong Beta Sigma Rho chapter, o pagpahinungod sa atong organisasyon Sigma Omega Beta ug sa mga miyembro niini. Isip usa ka simbolo sa disiplina. Kini nga disiplina mao ang usa nga giisip aron matinud-anon ka sa imong kaugalingon nga usa ka maayo nga estudyante sa kolehiyo, usa ka maayong batan-on, usa ka maayong membro sa komunidad ug maayong igsuon nga ribano. Unsa kini nga proseso ug alang sa unsa kini nagpadayag kini sa atong kaugalingong disiplina, isip ribano. Kaugalingong disiplina o self-discipline. Self-discipline is the act of moving forward in life without losing hope, and is the foundation of keeping the soul in perfect balance to help keep the mind at the peak of health. Ang pagdisiplina sa kaugalingon mao ang buhat sa pagpadayon sa kinabuhi nga dili mawad-an sa paglaom ug mao ang pundasyon sa pagpadayon sa kalag sa hingpit nga balanse aron matabangan nga magpadayon ang hunahuna sa tinuod nga kalampusan ug disiplina unsaon pag-achieve ug pagkabot niini. To achieve self-mastery in discipline, one must work hard to develop a positive view in life and have a never say no attitude to persevere and reach goals faster, be it in a career, self-help, or in ways to lead a healthy, goal-oriented life. It is integral to discipline the inner self in order to succeed in all aspects and also be at peace with your inner self and others, Rivans around you. Aron makabot ang pagkahanas sa kaugalingon o pagdisiplina, ang usa ka ribano kinahanglan nga magtrabaho o magpakita og maayo ug pagkamaayo. Magpalambo og usa ka positibo nga paglantaw sa kinabuhi. Ug kinahanglan kitang tanan nga ribano dili mo ingon nga dili ni makaya, nga kinaiya sa pagpadayon o pag-abot sa mga tumo nga mas paspas o maayo, kiniman sa atong pagpangandoy sa kinabuhi, sa kaugalingon nga panglawas, o sa mga paagi sa pagpangulo o isip o sa karibano. Mahinungdanon ang disiplina o pagdisiplina sa imong kaugalingon, aron magmalampuson sa tanan nga aspeto ug mahimo usab nga malinawon ang imong kaugalingon ug ang uban sa imong palibot. Kitang tanan adunay kasaypanan ug pagkulang sa atong organisasyon. Kini dili malikayan. Everyone gets wrong sometimes. Making mistakes is a part of life. Ang pag-angkon kung nasayop ka, nagpakita usab nga naibal-an nimo ang imong kasaypanan. Ug busa naa ka sa posisyon nga makat-on gikan sa imong mga sayop. Makahimo kini og dugang nga pagsalig sa imong pagpangulo o isip ribano. Because it helps you to move on to the better and bigger things. It helps you to understand the importance of what went wrong, so to not make that error again.
It should show you that there is no progress without mistakes. Utungod kay kini makatabang kanimo sa pagpadayon sa mas dako ug mas maayo nga butang. Makatabang kini kanimo nga masabdan ang kahinungdanon sa kung unsa nga sayop aron dili na mahimo. Gary Ryan Blair said, "Self-discipline is an act of cultivation. It requires you to connect today's actions to tomorrow's results." O ang pagdisiplina sa kagalingon o sa kabuhat sa pag-ugmad. Nagkinahanglan kini kanimo na ikonektar ang mga aksyon karon sa mga sangputanan sa ugma. Busa ang swing of discipline o sa karitual dungan sa pagsuulog ning atong anibersaryo, sa pag-angkon sa atong kakulangon o kasaypanan ngadto sa atong chapter ug mga nahimo isip pribano. Usa-usab kini kapaagi before ta mo renew pagbalik sa atong pagkaribano sa umaabot nga tuig 2022. Atong isubmit ang atong kaugalingon sa pagdawat sa 45-degree swing of discipline. Isip pagmamatuod sa atong loyalty o pagkamatinud-anon isip ribano sa pag-angkon sa atong kasaypanan o kinasing-kasing nga pagdawat sa gamay nga sakit sa disiplina, pinaagi sa padol, timaan sa pagsanong sa nakatali sa atong balaod sa organisasyon. Human ini, sundan kini sa pledge of commitment. Usa ka pagpanumpa nga isip ribano, ang atong pasalig ug atong ipasalig ang pagtuboy sa maayong paagi, ang kadungganan sa sigma omega beta sa tibok natong kinabuhi sa karon ug umaabot nga katuigan. Ano nga adunay giladmon ug maayong kinaiya, integridad, kakugi ug disiplina. Dayon sundan sa kissing of the paddle, usa ka pamaagi sa pagpakita sa atong tinud-anay, sa pagpangga sa sigma omega beta, ug pagsanong sa mga baluodnon, pagdawat ug paghatag og dakong bilis sa atong organisasyon,